Okay. Ani ana usab kita karon. Ani ana usab si Bisayang Kulot. Makighimamat kaninyong tanan. Kutob sa moagi sa iyong wall. Ani ana pud si Bisayang Kulot. Makig-istorya kaninyo. Pinaagi sa Binisayang Tapiko. Oh, okay? Sa dili pa, adto asa ninyo dito ang akong channel, YouTube channel, Gingging de la Cruz. Bisayang Kulot, hashtag Bisayang Kulot. Sa una Bisayang Kulot, so karon daghan na ba na ang Bisayang Kulot, so pangitaas din si Gingging Kulot, Gingging Rado de la Cruz Kulot, hashtag Bisayang Kulot. O ana ba? Kay parang way makasunod kay sa YouTube man gud ang Bisayang Kulot. So diri na punta karon sa atong tapiko. So mangutana ko ninyo no. Ulan-ulan karon bag-o pa kong abot gikan sa trabaho. O gwapo ko kailis. Klaro pa kaayong logo. So mura ko gipis lango. So kinsa kaninyo diri ang gipis lango astang labara sa akong ulo kay permintin tama basa sa ulan. Nya. May gamay na tagbuhok. Murag simisimi naman ta upaw ani. Simbakaw taon ay bata-bata pa man ta. Nga hilang naman ng buhok nato. So ang atong tapiko karon kay ulan-ulan lagi no. Asa man dyo'y lisod sa panahon sa tingulan sa trabaho nga duha lang dyan akong pagpilian ninyo. Aw hinaot unta nga mungkin sa ganahan mo comment lang mo. Sa panahon nga tingulan karon kinsa man jud ang nalisdan. Ang mga tricycle driver ba, sika driver versus construction worker, mga panday, o di ba? Kay ako daghan kog mga kaliwat nga tricycle driver, and then napo ko mga kaliwat nga construction worker, mga panday. So asa ba jud ang lisod ana? Kay og ako ang pasultihon murag sim-sim ra ba jud no? Kay panahon sa tingulan ang panday may lag sa sulod balay di jud makapamanday. Disgrasya ging pamugas. Ang driver pud taon muna wa po kay pasero. So asa man jud ang kuan lisod jud ba? Na di ba? Luoy kayo sa ilang kahimtang no. Actually no. Di ta mag-actually. Kay Bisaya ta karon. Kinahanglan atong barugan atong pagka-Bisayang Kulot. Okay. Kini akong buhok original ni. Kulot yun misagwa mo ng utana. Magbuot mo ha. Ang akong pangutana mo ito baga. Ayaw akong headband. Ayaw ang akong kilay. Ayaw ang akong wet. Kini lang buhok. Nipis na biyan eh. So tubaga daw yung mga kahigalaan. Asa may lisod. Kay pareho man jud na lisod para nako pero mas asa man jud ang bintaha. Kay luoy man kaayo atong mga trabahante anak nga mga panday, mga tricycle driver. Di ba? Panahon sa tingulan. Sus, luoy kayo. Og dili makapamasero. Wa jud. Okay ra og naanay mga kaliwat mo hatag-hatag. Ang panday pod mao gihapon. So, lisod jud. So kamo og naa mo mga anak nga mga professional na binta og mutabang sa mga ginikanan. Na og di intaw mo tabang kay moingon nga di nila obligasyon kay gipanganak ra sila wa sila ilabot silang ginikanan. No. Na para di ako tubangon no. Dili ninyo obligasyon mo tinuod sa ginikanan pero obligasyon ninyo nga inyo mulingon mo sa inyong pananggilingan. Gwa mo gisapupo og tarong ambot ug managgo ba kaha mo. So na balik ta sa tricycle driver versus construction worker or panday asa may lisod sa pagkakarong panahon nga sige mang ulan-ulan. Ug mao lang to guys. Please subscribe my YouTube channel Bisayang Kulot. Gingging. Una ang Gingging. Rado de la Cruz Kulot. Kaya magawas na ng Bisayang Kulot. Gingging. Ang unaha. Gingging Kulot. Og tubaga ang akong pangutana. Aron di ko masako. Ha? Tubaga.
Chap. Tubaga bitaw niyo. Di na ba? Tubugo. Thank you for watching.